For today's video, kay maulan-ulanon mang panahon, nagtrip na lang mangita mi og ligbos kay namin nakaingon sa muan na din nagturok ng mga ligbos karon. Kusa kaming mga kabatanunan gitapok na ko sila para manguha na pud mig ligbos. Og nisugot man pud sila sa ko ang desisyon na manguha mig ligbos edi sa patong gihulat. Tara na. Og sa among pagtuyok-tuyok na mo aning kalatian, 48 years na magpinangita ay ani mong ligbusan ni nakakita na jud din taon mi. Og pahaydumdum di ay ang kanideng ligbos sa Bisaya ni siya ligbos, in sa Tagalog kabuti, sa English mushroom. Mo ni among ginapangita kani mga ligbusan ni. Murag kung moingon sila murag ihi sa ero. Pero di man ihi sa ero. Aw mao ba? Usa ayaw patakag halhalanan nimong baba. Ambot lang pud og ngano manurok pampud ni sila. Pero ang ako pong nahibal-an nga moturok ni sila kanang kusog ang dalugdog og padulong na muulan nay na season. Og ang pinaka the best na paglutoan kay adobo o sabawon kay muras gyud siya lasa og manok. Tapos daghanon nimo kamunggay og labi ng daghang bahaw. Agoy, papaw yun na ng mga bahaw lagi. Kaingon yung kag mo ni the best na kaon, mukbang. Og mao rin kadaghan ang amo ang nakuhag ligbos. Kay layo-layo na manggod ang uban god, bagnot pa jud basig na ay snake bit og ugasan nato ni siya og ato nang lutoon. O dara ang ato ang mushroom or ligbos. O pagkataw-taw natin, ato na siyang hukaron. O sa bawat tong gihulat, chibuga na. Og dirian na lang po dahil ko tabang ato ang video. Bye-bye!